Mandawi City mohingusog sa kampanya aron makadeklarar og drug-cleared barangay. Apan dako-dako pa ang ilang trabahoon kay bisan usa ka barangay ang wa mi qualify subay sa gilatid sa ahensya. Ang report ni Nico Sereno. Milusad og workshop ang Mandawi City, inabagan sa taga-PIDEA ug kapulisan. Mitambong ang mga barangay kapitan ug mga konsihales nga giawhag nga moabag sa kampanya kontra drogas. Gipasabot ang mga barangay officials sa ilang taha sa anti-drug campaign. Giawhag sila nga mulista ug mo-report sa mga users sa ilang mga dapit alang sa mga intervention. Samtang ang PIDEA ug kapulisan ang gitahasan sa mga operasyon pagsumpo sa mga pushers. Barangay officials should know nga naday mga suspects or mga targets o katong mga kuan ba mga listed pushers nga nasa ilang barangay kay ang mga taga-barangay ra mo kailas mga taga-diha. Subidahon man apan target sa dakbayan nga makapadeklara og drug-cleared barangay sa Mandawi. Sa pagkakaroon sa 27 ka mga barangay, walay ni usa nga nadeklara nga cleared na. Mao nga gitinguha ang kooperasyon sa tanan aron makabot kini. So we are serious in our campaign for a drug-clear Mandawi. Kaingno nako nga dili kay dakong problema pero pag yung PNP nga moderate wa pag yung barangay nga bisan kaning gahapit na moderate ang tanan. Daghan-daghan trabahoon gihapon kay when we say moderately affected na siya presence sa user na presence sa pushers. Munang natay kinahanglan ka ng sa user kinahanglan tay community-based rehabilitation program. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.